Boom! Miracle is possible. Hindi mo gagalingon, posible ang milagro. Hallelujah. Matuo pa matag milagro mga igsoon. Hallelujah. Pero kung magtuon ka sa pulong sa Diyos, diha kaniya ang milagro posible. Ang mga tao, dili matuo milagro. Dahil mga tao, matutuon ng power, mga anting-antingan. Pero ang atong Ginoo, Diyos, nagamhanan o bubuhat sa mga milagro nag-iingong imposible sa tao. Praise God. Favorite sa Ginoo nga ng mga imposible. Kaya wala yung imposible diha kaniya. Mo yung imposible na makaanak ko, imposible na makapasal pa ko, imposible na maayo ko sa balatian, imposible na mabago ang akong kinabuhi, imposible na ma-healthy ko, ug imposible, daghang imposible. Imposible na mahayahay pa ko. Imposible na makabayad pa ko sa utang. Imposible magbalik pa ang among relasyon. Daghan kayo mingon ang tao, imposible. Pero sa Ginoo walay imposible. Amen. Hallelujah. Miracle is possible. Walay imposible sa atong Ginoo. Ang Dios nato mo'y naglalang sa tanang butang, langit ug yuta. May multag, yawa ng langit, no? Kanang nakita na ito karon, gikan na sa imposibleng butang. Pero sa Ginoo, simple na kaya. Hallelujah! Gusto ba ka umilagro, anak sa Ginoo? Hallelujah! Paminaw, ginitarong tungod kay ang Diyos, nagapanulti ka na ito sa iyang mga pulong mahitungod sa milagro. Hallelujah! At ito na sa ikaduhang hari, Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 7. Nagahiskot ka dira sa usa ka babayi nga balo. Wala na siya ibana, ang iyang bana usa ka propeta kaniadto ug ang iyang bana usa ka alagad ni Elisha. Kabahin siya sa mga propeta. Sa dihang si Elisha nagapadulong sa usa ka dapit, adunay usa ka babayi nga misugat kaniya ug nangayo og tabang. Ngayong tabang, ngayon soon, niya tas panimalay sa Ginoo kay dili lang tungod kay magpasalamat, kundi mangayo po dagtabang. Wala kung naakas panimalay sa Ginoo karon, ayaw gyud pagduwa, ayaw kaulang nga muampo, muhangyo sa Ginoo kay siya magadungog gyud sa atong mga pagampo. Seek and you will find. No? Knock in the door, no, mag-open, mag-open. Kung ikaw mag-ampo, mangayon lang, dili siya magdumili. Sa dihang midul ang usa ka babae kay Elisha. No, wala na lang ako isulat whole verses, itaas-taas siya gamay. Story na lang ako. Kini na babae, sa kabanas, o sa kapropeta, na alagad sa Ginoo. Pasabot, kini ilang pamilya karon nang alagad sa Ginoo. Pero ang problema karon, kay kini iyang bana namatay. Yan na ay utang. Kisa may na yung utang rin mo yung amen. Dahil nagbimihan kayo, sinagay ng pangang riyan. Dahil bayad na. Mga igsoon, sa dihang, bisog din nga no? Dili mong utang sa mong bana, utang sa mong asawa niya, namatay niya. Namatay. Wala. Imbis na nihila ka, kaya namatay siya, nihila ka na nibiyakan ka daghang utang. Ngano makaingon tag dako kay problema sa babae tungod kay naa ang maninilay. Unsay singlo niya kay dili man mabayaran sa usa ka babae ang utang niya. Utang siyang bana waon sa usa sa nautangan ang iyang duha ka anak aron ibayad. Himuong ulipon. Uso man kaniadto ang pag-ulipon sa usa ka tawo. Kung di ka kabayad sa imong utang, dili birahon ang imong balay. Gamay ra man ang kantidad. Ang iyang birahon, ang imong mga anak, kay mapuslan sila. Pasabot, dakop yun niya ang utang. Ina, dakop yun ko. Dakop ba ang utang? Gamay. Okay, bantog na dinilit kayo nakabalong mo ako. Tanawar ko ng tao nga naghan kay utang. Ha? Suki na mo ako. Pero mabayaran ng utang. Dilit sa tulog. Gusto kayo na ako. May iksoon, sa dihang kini nga babae,
Naana ang problema na miadto kaniya, kay problema na gining bayron na, lipay-lipay pa pagpangutang, bayaran lagi na muna. Mabayaran na muna kay mabayan ang mga saan? Pag-abot mo sa Maningilay. Lahi Madris Pilipinas, di mo may mga away. No, singlo na, maghulang ka ha? Bakit batasan? Maningil ka, may anak ha? Di na kabayaran mo. Pero ining panahon na wala kay mahimo ang babae kay singlo na gid siya sa utang. Nakasinati bang wala na sa dihang isingin mo wala may kabayan? Kanilit yung mga mama ni. Pero kaning mga bana ingan yung utang nako magyaw-yaw na pero may hangtod mabuntag na lang kay di ka dulo. Sa dihang adun na problema na sinati sa usa ka babae. No. Tungod kay atong basahon karon diri Elisha replied to her, "How can I help you? Tell me, what do you have in your house?" Sa dihang si Elisha, mitubag siya. Sa Bisaya ni Elisha is Eliseo. Eliseo sa Bisaya. Sa dihang mitubag siya sa kababae, pasabot, si Eliseo, willing po mutabang. Willing kayo, isa may willing din mutabang, may amen. Pero wala lang din sa ikatabang ron. Mga igsoon, basta anak sa Ginoo, willing yung matabang. Ang problema usahay, kita may tabanganan mo. Hallelujah. Kabalo ba muna si Eliseo? Wala. Pagpinta naman sa Ginoo ang tao. Dako kay siya utang, kay duha ka bata. Moingon na lang ba si Eliseo? Sige, ako na lang magtrabaho. Ako na lang bayad sa utang. Ako na lang magtrabaho. Ako na lang adapa. Katong magpa-ngabot ang maningilay. Lahi ang gibuhat sa Ginoo. Hallelujah. May igsoon kung imong basahon ang pulong sa Dios diri at ibog kini, lahi ang pamaagi sa Ginoo. Kay api nimo dili milagro dahil. Hallelujah. Sa dihang nangutana si Eliseo, "How can I help you?" Willing kay siya. "Tell me, what do you have in your house?" Ningon siya, "What do you have in your house?" Unsay naa sa panimalay? Unsay naa sa inyong panimalay? Mas daghan pa mo siguro gamit ani. So, naamoy ref, naamoy rice cooker, naamoy motor, naamoy multicab. Niingon ang iyang alagad, "Your servant has nothing there at all." Wala yun dito oh. Wala yung kami sa cellphone lang. Kanang 33 time, wala ba yung ka dito, bisa na lang. Except a small jar of olive oil. Except a small jar of olive oil. Nalang ko'y gamay dito sudlanan sa mantika. Mga igsoon, sa dihang mangutana ang alagad, ingon siya, kung sa'y naano mo yun siya, wala man. Wala may ako dito. Kung imong tunan karon ang pulong sa Ginoo, sa dihang na kining babae karon, naniingon siya wala. Ang wala niya, abi niya wala, pero naaadi siya nahigamay. So, dili kinahigamay siya dapat sa ulo, naa siya gamay na butang sa iyong panimalay. Kung ato na sa point number 1, point number 1, don't despise the small things because God will use it for the miracle. Sabay-sabay ta sa Bisaya, ayaw. Kasi, 1, 2, 3, go. Amen. Hallelujah. Ayaw gayon isalikway ang gamay butang kay gamito nas Ginoo alang sa milagro. Kung atong tunan karon, kini nga gamay nga sudlanan mauni nakapakalikawas kanila sa utang. Nabayaran nila ang utang ug nahimo na nabuhi pagyud sila. Nahimo na sulba ang ilang problema tungod sa gamay nga sudlanan nga mantika. Posible ba? Imposible. Gamay. Ano makabayad kag binilyon sa gamay nimong sudlanan? Sudlanan lang siguro gipikasen dito. Gamay lang kayo. Pero sa dihang wala ni hunong ang usa ka babae. Ningon siya, "Your servant has nothing there at all." Kung ang babae ni hunong lang diriya, wala mahita po ng milagro. Kung imong tun-an karon, kung ang babae ningon siya wala gyud,
Nabay milagro mahitabo. Wala gyud. Pero kung imong iduol sa Ginoo ang naa kanimo karon bisag gamay lang na himuon na niya na uy makatubag sa imong mga pag-ampo. Kay usahay mga igsoon, sige tagpangayo sa Ginoo. Lord, kung moabot lang yun ang sakyanan, moabot lang yun ang dakong kwarta, ay, naku, on fire yung kayo ko. Maog yun ang time, Lord, na grabe yung kayo ko makaalagad sa Ginoo. Magsung-leader ko pirmi, kung muingon si Pastor every Sunday, I will. Every Sunday, magtugtog ko, every Sunday, pasipag alas 5, naan ako sa simbahan, ako'y maglimpyo pirmi, pero dili na mao ang gusto sa Ginoo. Na dili pa nimo paabuton ang mga butang na wala kanimo. Bisan unsa na gamay na naa kanimo karon, mo ni gamiton sa Ginoo para panalanginan kaniya aron masinati nimo ang milagro. Unsa man na gamay butang na naa kanimo karon? Napa kay talento? Napa kay kakayanan sa pagplastar og bangko? Napa kay kakayanan sa pagbuhat og video? Napa kay kakayanan sa pagtugtog? Napa kay mga klase-klase nga nakakanimo karon na abi nimo wala kay talento pero naa ka. Amen. Dili na imo na wala walay gasag naghihatag sa Ginoo kanako. Simba ra gyud ko, lingkod, pungko, pauli dili na mao na ay kanya-kanya nato gigasang Ginoo. Dili pasabot na kanang mga pastor, kanang mga manugtugay mo na gasahan. Kita tanang diri na atay kanya-kanya mga gasag. Na ay gihatag ang Ginoo kanimo na mao ni para sa inyo. Kung motanaw ka si servant, adunay 3 ka servant gitagaan og 5, gitagaan og 2, gitagaan og 1. Pero ang katong isa nagtinapulan, iyang gitago. Pero katong duha ka tawo, ilang gilihok gyud og nadupli pag gyud ang ilang naangkon. Ingana ko na mga igsoon, ang sikreto lang gyud kung naatay gihatag sa Ginoo kanato karon. Ipagamit sa Ginoo. Ngayon ka, wala mong Lord, wala ko'y kakayanan. Ngayon ka wala. Pangutana sa Ginoo karon sa imo. What do you have? Kanang wala daron na signahan pa ba? Wala mong yun. Sa dinaan ako ay kabalo kong magmanatis. Ay, mawanan kami ito sa Ginoo. Magwali ka sa pulong siya. Amen? Ay, kabalo ko. Mga usap na kabalo mo ko sa akong sarili. Kaniadto pa lang, badlungon ko, grabe kay ko mo, istorya mga dautan. Sa dihang nakabi ko sa ginuningon ko, Lord, gamita akong talento na tabian sa iyong pulong. Kapag tabian ako para sa pulong sa Ginoo. Dahil sa iyong pakyas, pero may pa sa iyo, Lord, na ko tumaw. Pero kini na atong talento nagihatag sa Ginoo kanato. Kung sinaa kanimo karon. Napakay sakyanan, ipagamit ka sa Ginoo magsundo kag mga tao. Naa kay panimalay karon kung sa may naa kanimo karon, panalangin ni gamitan na para sa kahimayaan sa Dios. Kay usahay mga igsoon, kini mga gagmayng butang na abi nimo walay pulos pero maulay makatubag sa mga pagambo. Hallelujah. Mauna tayo naalang yung katubagan sa mga pagambo o problema, wala nimo siyapan sina. Sige kagampo, nanganganin ta, gaanan ta, pero naan na rin. Di lang yung mapalusin. Sa diha ko sa kababay, iyahang gihatag ang nakakaniya, gamay butang. Adun na gay milagro na hitapok sa kinabuhi. Grabe ang sa kababae na iyang pagtuo. Pagtuo lang yun, ayaw yun kaulaw sa Ginoo. Ikaduha, ayaw yun mo, ayaw ninyo walang bahala ang ganang mga gagmay butang. Kabalong man dahil ka mabasa. Kabalong man dahil ka mag-post sa Facebook. Nanong dili mo ka makagamit niya na para sa kinayahan sa Ginoo. Ang himaya, ang ministry ba is para lang diri sa tubangan? Dili lang atubangan, dili lang diri sa altar, kung dili pagawas nato gikan sa Lunes hangtod Sabado, giunsa nimo paggamit ang imong naa kanimo karon. Kay basin mo maayo lang ta pag Domingo pero pag Lunes wala tay gasa, wala ta nakapahimaya sa Ginoo. Moingon lang karon, wala
wala kay gasa. Timanin ninyo, daghang tungkol nagigamit sa Ginoo. Daghang mga tao karon na walay kamot tiil pero gigamit sa Ginoo. Nganong nahimong milagro? Nganong nagamit sila, nagapanulti karon sila sa pulong sa Dios? Nganong nakadasig man sila mga tao tungod kay wala sila nagstay? Naabi nila gamay, ginisagdan lang nila. Kung naabay kamot, pasabot, gisign ka sa Ginoo matabang. Gigamit maginas Ginoo walay kamot, makatabang, kita pa kaya? Mga igsoon, ayaw gayon isalikway ang mga gagmay butang na naa kanimo karon. Amen? Kamo na nakabalo na kung saan naa kaninyo karon. Lain mga butang, time. Time. Importante yung time. Diba, pag wala kay time sa inyong asawa, wala kay time para sa buhaton sa Ginoo, ikaw ay useless ka na tao. Ang time, sa diha nga naa kay time karon, imo nang ihatag sa imong anak. Mag-istorya mo mahitungod sa pulong sa Dios. Na kay time, mag-istorya mo sa tao na nakita nimo nang inahanglan sa iyang mensahe. Time. Na kay time nga kaya nimo mutudlo dili lang kay pulong sa Ginoo, imo siyang i-encourage. Time na gamay butang na abi nimo dili importante pero importante kayo katubangan sa Ginoo. Daghan pang butang, bahandi. Gamay raman akong bahandi, pastor. Dili pa mi pareha sa inyo ha, nakadtong Japan, di pa pareha sa yung mga sakyanan, di pa mi pareha sa inyo ha. Ngano di ay? Pag dili ka mamilyonaryo, dili baka pwede mo tabang. Pag dili baka nilibo ang imong sweldo matag bulan, dili baka makahimo sa pagtabang. Hallelujah. Makahimo gihapon ka sa pagtabang. Amen? Hallelujah. Makahimo gihapon ka sa pagtabang. Ang problema lang kay dalo. No? By the way, ayaw sa mo ikyas kay Basino. Ngayon ba na tangan ako. Ang Kristohanon, tagaan nagkaalam sa Ginoo. Dili kay buutan lang ta. Tagaan nagkaalam sa Ginoo, kabalot ta kung 15 ang may pagtabangan. Kay base na busaran ta. Ako lagi nakbitan. May son, ayaw gyud, kung ayaw gyud isalikway. Unsa pa mga butang na naa ka nato pag-ampo. Sa dihang matulog, before ka matulog, ang kadaghanan sa mga Kristohanon karon, matulog lang ang iyang iampo, proteksyonismo sa mga pagtulog. Panalangin niya ang pagtulog. Nag-ampo ba ka sa mga tao? Ihatag na sa Ginoo karon kanimo, kinabuhi, panahon, kabalo ba ka mo care sa uban? Basin no, moingon lang ka sa uban, God bless, naara ko. Pero pagka-ulis balay, nag-pray ba ka? Nag-pray ba ka sa itong pastor? Kay basin ang mga tao karon, sige na lang tag-ingon na dapat inganimong ta ni pastor, inganimong ta, pero bangutanan, ikaw, nakatabang ba kaniya? Selfish kayo ta usahay, nabusog kayo ta mo reklamo sa ubang tao, pero kita, gipangutana ba nato itong sarili, kung sa'y natabang ako? Basig ang atong natabang, reklamo lang. Nung may iksoon, naatay mga butang na naaka nato na dapat gamito nato para sa iyang himaya. Hallelujah. Wala kayo kini sa likod ang naaka nimo karon. Kay gamito na sa Ginoo. Pasalamat ta sa mga batanon nga gigamit gyud nila ang ilang talento. No dagko na lang butang. Dili lang kay gagbang butang gusto ipakita sa Ginoo kay ganong specific na gamay man pang butang. Ila dagko naman eh. Kay usahay kining gagmay mo ni dili walang bahala pero kani mga dagko. Okay na, ma-identify nimo na mao nay gasa sa Ginoo sa imo. Pero kani mga gagmay wala lang dili na nato ipagamit. Mga Kristohanon, kinahanglan na magpagamit ta bisan sa gagmay butang. Pangutangon ta mo kinsay nagalimpyo sa simbahan dinhi matag Domingo. Kinsay nagahugas sa mga plato, kinsay nagabisbis sa bulak, kinsay nagalimpyo sa panimalay sa simbahan. Kinsa ang mga tao nga nag-aatiman, nagabayad sa kuryente, kinsa ang mga tao nga nag-design niini. Gagmay lang butang pero dako na tubangan sa Ginoo. Ayaw mo gingon na gamay, ani raman ang akong ministry, pero ang Diyos na himuot sa mga tao nga masaligan bisan sa gagmay butang. Siya magapanalangin ka nato sa pilo-pilo pang panalangin. Kaniya to kabalo ba mo? Kabalo ba yagin mo? Unsa lang ko? Magplastar ba yung bangko? Magplastar mamihapon kong bangko, ayaw magkabalang ka na. Plastaron mo ng bangko.
Pero ang Ginoo mo panalangin gyud siya. Makita niya ang heart nimo nakasaligan ka sa gamay buta. Musalig gyud siya sa mga pumunta. Ayaw gyud pag-expect na gamiton ko sa Ginoo na pumunta. Kini kay dinagko gamiton gyud ko sa Ginoo na, pero di ka kasaligan, di mo kay kabalong hugas plato. Di mo kay kabalong hilihig. Di mo kay kabalong mo tabang diri sa iglesia, mga saba nas pastor. Kasaligan pa, naranday pagkagdag kong butang. Mga igsoon, dili lang kay ang kalibutan ng butang, bahandi, maghagsakyanan, maunay gihatag sa Ginoo sa mga kasaligan, timani ang langit dagkong butang. Dili gyud siya musali kanato ug langit kinabuhing dayon, adunay mga mansyon na naadtong dapita, bahandi na para sa iyang katawhan kung kita dili gyud masaligan karon palang daan. Dili yun. Mga igsoon, mo na ako ihamyo kaninyo. Kasaligan dapat na sa Ginoo. Murag, ako naman ipirmi ako masulti. Pero, i-test mo sa Ginoo sa tayong palangnaan. Kung sa'yo nakasabutan diri sa iglesia, kung saan oras na magsugod, maningkamot kita. Pero wala pa niingon sa inyo na may perno mo kay maliit mo. Akong gipasabot ka ninyo karon. Giunsa ninyo pagrespeto ang buluhaton sa Ginoo. Kay kung nangandoy ta maka-adto tag langit, pero makita sa Ginoo na wala kay paghigugma sa iyang buluhaton, malate gihapon ka, wala pag-ingon na wala kay gugma. Kulang. Makita na sa Ginoo na higugma gyud ay kini sayo. Mutuo mo sa dili kinsay gusto sa inyo karon naamoy tao nga saligan. Na kay kwarta ihatagan niya 1 million pesos kay buutan siya pagkanto nimo dito kay walay siya di ka masalig niya kay na-discourage na dili ganina magpaabot na niya ang Ginoo wala lang siya karon kanang na specific tingog sayo lagi adtong simbahan ayo lagi kalit wala may ang Ginoo gigamit niya karon magwawalit. Kaya para kita ang tanan, makasayog yun, o masaligan sa gagmay utang. Tingnan na yung uban, maradlain, maili, moron, test na siya. Kung kaya ba niyo sugod ang sugod sa Ginoo. Kaya yung say, di ba, gituman natin sa kalibutan, ang Diyos usab, ginatawag na ito, iya po ng ginapanalanginan. Kung say sabutan diri sa iglesia, gipanalanginan na sa Ginoo. Kapag lumabo ang usupak niya ng tingunulong na tao. Usahay gamay na utang, mayroon pwede raman na pwede raman yun. Mayroon ko sa inyo sa gamay utang, posible masakitan ni mong Ginoo. Posible na masakitan ni mong Ginoo. Wala po niingon na pag malate, di ka malate, is kuyaw na gagawin ka. Akong ipasabot ka ninyo, dili pa mo malate, faithful pa din mo sa Diyos. Kaya base nung dili tamalit, di pag yun faithful sa Ginoo. Pero akong gusto ipasabot ka ninyo karon, ayaw yun isalikway ang gagmay butang. Lampakan na itong buhay ng Diyos. Amen ang nakasabot ninyo. Amen? Amen. Ay mo kabala ka kay naibiwali na mao'y muhatag ka na ito pagpahimundo. Gusto ba mo na dirat na tama kabalos na matuuran kung mamatay na ka? No, dili na kasi pero naman day ko wala ko gina na pamali mo na ayaw ginin yung decline, ayaw i-despise ang mga small things kay panalangin na gikan sa Ginoo. Palakpakan ang buhay ng Diyos sa Hallelujah. Hallelujah. Dalay ng Diyos sa mga katapusan ikaduha. Busa ni pauli ang babae ug nanira siya ug ang iyang mga anak. Samtang bubo din. Nagbubo siya, gihatag sa iyang mga anak kaniya ang mga sudlanan o bisudlan niya kiniglanan. So, dili na situation karon sa verse 5 hangtod sa unahan, ang gibuhat sa babae, ang adunay milagro na sinati kay follow ra gid siya. With follow ra gid siya. Nakita na to ang result. Gusto ba mo panalangin na ginagawa ko? Wala pa rin yung financial, pwede sa spiritual. Panalangin, basta panalangin, tag-iyan na ng Ginoo.
Gusto mo ta panalaginan ba yun sa Dios? Mao ni ang point number 2 na atong buhaton. Following God's instruction brings miracle. Ang pagsunod sa gitudlo sa Ginoo nagdala og milagro. Ang sikreto lang yon na kung gusto ta panalangin na gikan sa Dios, sunda lang yon ang iyang gitudlo. Follow His instruction. Following God brings miracle. Dili ni pagsayang-sayang ang panahon ang pagsunod sa Ginoo tungod kay ang imong pagsunod diha kaniya magpanalangin kanimo. Dili ni ay sunod-sunod kapoy-kapoy maningon. Di man ako hard mo sa iyo. Dili man ako hard mo tabang sa iglesia. Dili na ako hard na kanang mag-active dira sa simbahan. Pero ibutang sa imong kasing-kasing. Follow lang yun. Follow lang. Follow lang. Bisag wala ka kasabot. Di ba nangayo, nagpatabang ang babae? Tabangin ko. Kailangan ko yung utang. Yan na ba? Wao na ko mga anak. Kung sa may nakakanin mo karon, wala. Kinilang. I-follow lang ninyo yung sa instruction. Kay dili sa tanang panahon, sa diha mo ampok ka sa Dios, tagaan din ka o panalangin. Nangayo ka o 5 million, mahulog na yung gawas ng balay, dili nga anak. Kailangan pa din mo mga pital. Usahay, kailangan pa din mo maningkamot. Usahay, kanyang bulawan ganito, kuton ka ng maayo. Dili nga anak, milagro na dali-dali. Magsugod na sa gagmay butang sa imong pagsunod. Sa diha may sunod na kakaroon, ang usa ka babae, nag-follow lang siya, wala siya kasabot. Kaya kini milagro bitaw, di yung kakasabot ka na. Na maayo na dahi ka. Na mag-uong na dahi ka sa Ginoo. Na panalanginan na dahi ka. Tinawag ka mo, pag gilisod-lisod sa Ginoo karon. Napag-inga na. Mga igsoon, follow lang. Mutungog sa dili. Layo ra, pila ka to, bulan. Naagi ibalik, ipanalangin ng Ginoo ka nato. Hallelujah. Mayon lang bata na, i-follow lang na ako ang Ginoo ko good times. Pero pag bad times, dito mo follow niya wala man niabot. Daghan sa ato niya na. Mutungog sa dili ang pagsimba, pag-follow na sa atong buhay ng Diyos. Pag naakas panahon sa problema karon, panahon na naakay sakit, di ka kasimba. Naakas panahon sa kapigos, dili pasabot na good times na mo follow ka sa Ginoo, but also in bad times. Kailangan na mo alagad yung ka sa Ginoo. Dili mo ang tagaan ng Ginoo. Pag dili ka ni good times, Lord, di ko masimba nimo. Di ko alagad nimo. Dili na yung anak. Kaya pag follow sa Ginoo, good or bad, you need to follow. You must follow kay in order na ma-receive nimo ang blessing na iyong hatag in the future. Padapakan na itong buhay na Diyos. Ang nindol pag yun sa ato mga Kristohanon, kining pag-follow sa Ginoo, dili lang na nag-follow kay blessing na itong yapas. Remember, God is the owner, siya ang author, siya ang beginning, siya ang sinundanan sa panalangin. Kung imo siyang isik, follow lang nimo siya. Timanin ninyo, ang tao na dili pa nimo pangayuan, pag nalipay na siya sa imo, kasi paginahanglan na niya. Murag maulaw na siguro mo sa pit, pero ako ang tagaan ng sakyanan. Ay, naulaw lang ako sa pit, pero na ako'y mandriya, luti, kuha na siya tagaan luti. Naninahanglan siya kaayuhan, sige, tagaan na pinagkayuhan. Timanin, pag nalipay ninyo ang Ginoo, mahatag at siya natin. Palakparan na ng Ginoo Diyos. Nakita sa Ginoo ang inyong kasing-kasing karon. Siguro na ipanahon na dili ta mo follow sa Ginoo. Katong time na wala na, nag-close na, wala na yung mga maayong pangwarta, luya na kas pagalagan, sa pibilit na maong rason. Kinahanglan na the more ka mo follow sa Ginoo, even though na trials, follow lang. Nasakit ka, follow lang ihapon. Ayaw kaluya, ayaw atras sa pag-alagan. Kaya ang pag-follow sa Ginoo, nagdala ang panalangin. Nagdala ang milagro. Mag-uhon ka sa Ginoo. Tagaan ka niya pa yung panlawas. Tagaan ka niya maayong panginabuhi. Tagaan ka niya maayong na partner. Tagaan ka niya ang balay. Kung wala pa kay balay. Tagaan ka niya mga putang. Wala ni mo giampon ta pero ihatag niya. Mas taghan pa ang Ginoo. Gihatag ka nato na wala na ito giampo. Kay kabalos na lang, kung unay gikinahanglan mo. Amen. Palakpakan na itong buhay ng Diyos na yung mga
Hallelujah. Remember, milagro is not only na maayong balatian, mga buta, mahimong makakita. Dili lang kay kana ang milagro. Every day, no? Sa diha sa time na wala kay Panginoon matinga ka na ay supply ang imong milagro. Sa diha na time na nalibog na ka sa imong buhaton pero na ay tao nga nagtudlo kang milagro na. Gusto ba ka na mahimong tang panalangin sa ubang tao? Follow God. Follow God. Ang mahimong utang kita ang mahimong milagro sa ubang tao. Gusto ba ka na ikaw mahimong milagro sa ubang tao? Sunod lang sa Diyos. Wala pang imong garon na ikaw mahatag og kwarta. Wala. Kung na kay kwarta, sige, tabang na. Pero kung wala ka, sa may milagro. Milagro ba ko? Malas ako sa ubang tao. Ang imong care, ang imong support, ang imong prayer, ang imong pagdasig kaniya, milagro na alam kanina. Dahil mga tao karon na wala namatay, wala din nagpakamatay, kay gigamit niya ang Diyos, gigamit sa Diyos ang tao. Nanay mo dasig kanila, ayaw, buli. Milagro na. Mga igsoon na sa church sa Libuganon, we are miracle. Naglakaw sama ta na milagro nga nagalakaw-lakaw. Nasa diha ka dunay mga tao nga imong ma-encounter, milagro ka alam kanila. Mingon yung ba, kwarta na kita ba? Dili lagi kwarta lang ang panalangin. Ang panalangin is also salvation. Sa diha mong nakasulti kang tao karon dira, nadasig siya, mialagad siya sa Ginoo, milagro na ng baguyan kinabuhi. Amen. Hallelujah. Nalago ng Diyos sa mga nakapusan. Kapit na tamahuman. Praise God. Kini nga family, no? Kita ninyo windot kayo ang pamilya, no? Wala akong pastor sa Japan, si Pastor Marcel, that's them, si Lady Jackie, and si Joshua. They are faithfully serving God. And they have only one child. Kabalo ba mo 7 years nilang ipangayog ng bata? 7 years na grabe nila ang buhay na naay anak nila. Yes, naabot ko. Kaya ba ninyo mag-wait of 7 years para makanak? Pero kuya, no? Mas hindi na ka-anak. Ako lang i-share sa inyo, kani si Pastor, while nagtanong ko sa YouTube, layo ni siya, pero akong i-adtog yun, kaya gusto na ko ma-encounter ng man of God, because nakita na ko sa iya ang grabe pagkamapausanon, faithful sa pag-alagad sa inyo. Wala din ko napakyas, tinuod yun. Nag-pray siya, may mga tao na mag-ayos silang balatian, but sad to say, last 2 weeks, namatay lang naman. Namatay ang bata. Birthday pag yun niya last week. Faithful kay ka nangalagad sa Ginoo. Pero nga nung paon man yan. Lamig kay langisi, kailangan family kompleto na Lord, thank you for the answered prayer. But why? Kuha mo. Nga nung gikuha man mo kung anak, kabalo ko mo na-bless pa ko pag-ayaw kay time na ta dapat pwede na siya mo surrender kay nga nung iwa. The more na nag-grow ang iyong faith sa Ginoo. Grabe ang ilang fire karon noon. Even though na silang trials na matay ng bata, grabe yun. Grabe yun din sila. Mutumong sa dili, grabe ang ilang support, help sa mga nakasalming sa mga sama tungod sa ilapod. Grabe ka buutan na tao. Grabe ka faithful, grabe yun. Kung ako makaingon sa inyo na dahil yun ang ilang pag-alagad sa Diyos. Pero nga nung nakamay na hitabog na dili mga sila, gano'n. May so, even though ingani kung yung sitwasyon nila, nagpadayon yung alagad. May so, dili lang kumingon ninyo na malagad na mas Ginoo kung bayo lang ang panahon. Alagarin ninyo ang Ginoo. Alagaran na itong Diyos bisan sa panahon sa kalistanan. Kaya ang Diyos, abi ni mo wala din panalangin. Kining babae ako, namatay na yung bana, rapid. Pero abi niya, namatay na po na niya ang blessing. Kaya ngayong bana mo, nakatiman kanila.
Pero abi ni mo patay na. Pero naaday milagro nga ipadayan ang Ginoo kanila. Sa dihang ang banas sa kababae na matay, abi niya patay, wala na po yung milagro. Pero mas dito na hinuna adunay milagro na hitabo. Nganuman naimpas ang ilang utang problema. Wala na dayon nakuha ang iyang anak, nakakauna sila tarong, kinabuhi na sila tarong karon. Na mga panahon mga igsoon na dili na ito masabtan, but still, follow God. Follow lang. Follow God. Dili ko maingon ninyo na kailangan pa ba nato kailangan ma-experience pa nato na mawala ng mga kinabuhi, dili. Dili, simple na dili nga ito kayanon kung naan ng mga trials. Kaya kabalo mo po ng Ginoo. Dili siya matugot nga naay mga pagsulay nga dili na ito makayanan. Ginisenyo ang pagsulay sa mga Kristiyano in order to grow, in order na mahimong tang faithful diha kaniya. Wala gidesign ang trials, mga problemas kinabuhi inato mga Kristiyano para pag-curse sa Ginoo na iya tang walaon sa iyahang presensya. Kapag gusto sa Ginoo nga bisan sa gagmayng butang, masaligan ta kay gusto niya na makasinati ta sa milagro. Miracle is possible. Kayo, grabe no? Dapat mabuhi ng bata. Posible dili na ang plano sa Ginoo. Pero, bisag wala ka kasabot. Tanaw ni mo na mao naman tatong katubagan sa pag-ampok, ano nawala man. Ba't nakakapag yun? Nakapay, dapat na itong gamitan. Mana may iksoon, magpagamit lang ito sa Ginoo. Bisan sa gagmayng butang, kailangan giwilagro ng buhat ng Ginoo. Manindog ka, hallelujah, hallelujah. Praise God. Nagpamulti ang